Pasal. Damulag. Di ang damulag eh. Kung sa kanya paglumay ng mabayana ba yung tungitan pa siya oh. Pagkaya-haya. Wow! Basta hindi gutom ka, dira. Salamat kay girls, pero bawal. Ako rin. Ay, naman yung paglalisbi, ako na lang. Lutak ko na siya. Hindi mo ganyan na, oy. Nanaway ko sa unagit. Kaya makapugong sa uy. Ay sa. Muskinchin mo na oh. Sa. Oh, sa magigsilip na tawanan na dia. Basig na libang ron na di abos. Grabe, kung malibang dire, kung daplin dalan, kaway batasan, god. Todo, todo. Suya siya ko. Yahaya siya. Ano ba ka dire? Patay kuratan ako eh. Ay musik pakurat ba? Kabalo nga niid ko diri oh. Ano nagunsa ba ka dire? Isa magipanidaan nimo diha. Ay, putik kamay. Ay, gitapukan akong chika bingbing gwapo. Gani no. But si diskarte na niya kung saan na paglumay. Tabangi ko ninyo biyon sa na to na pagsulbad na. Sakto juga pre. Ilumay gid ni. Pahira na siya matikain na bugin ba. Basi bus no. Nya unsa matulbuhaton na bus para mawang lumay ba? Daler na pre. Nakoy tik-tik ana. Si tik bus. Ay, tiknik day. Sige, sige. Nakoy dalang asin diri oh. Muni ingon sa lolo. Basta na kay mga lumay kay daw. Sa bigir na daw asin. Wow! Bigan daw nimo na pre. Kung di daw badala, imong ihungit. Ay kung kayo mong lulo pre no. Kabalo po ka ana ba. Murag imo dyan nang natunan siya ha. Nya unahin daw dito pre. Sa pre, ngani pre ha. Pag naa gani babae nga mugawas dia, tuulon din ako na. Atong nabayo nagasin naon oh. Ano pre? Nya lato na to nga nimo gawas babae dira. Auto na gyud nato nga mugawas ng isa bisag isa lang kabuok. Patistingan nato ni. Ulon jud mo pre ha. Tuulon ako na. Lato ko diri. Di. Ah, dami ani. What? Ako. Nice. Tubig! Mabasa ang tubig. Unsa naman yung panahon mo eh. Wala pre ni gawas ang isa pre. Oh, na. Gawas na. Di daw. Gandahin lang to. Lumay. Tanggal yun ang lumay ni Ron Daniel Piggy ron. Yan lang mo pre ha. Asa mo kung palit og tubig, ano? Layo, biya kong tindahan. Kung sa man yung gilabay sa kuwa, asin? Kasi pagtuni mo sa kuwa, suwang? Wato na tuyo damoy kay naganana ra ko na dukod-dukod labay-labay na ko ning asin. Sinsya na igo re ka. Kasi wala na tuyo, ali, godribe. Yung ipik man. Lah, patay gisgus mila na ron. Si patay. Astang pataya. Si Piata, uy, man pikto ba eh. Ano ba? Duol, dri ba? Nagandang sa kama kunin mo. Ikaw ha, labay-labay ka. Da, maunay angay ni mo. Hey, wait, pek, pre! Kanino? Kita kay noon. Ipik atong bayhana to. Ngita tag isa dito. Pim, ikaw na sud ha. Payas tubig ko eh. Dala tubig. Ano na tayo nagpalit eh, kaya nahilalaki dito ako kay Lato. Ay na lang, be. Ah, Pim, ikaw sa isa Pim. Imunga na ni. Sige, bigyan mo ipik. Dalang na ba to? Kamatay. Ay, puto ba? Ano, gilabayan mo kong asin? Sorry. Namali lang kay mukhaon ta kog mangga to sa unahan ba? Ay, mukha hindi ay. Lingkod good. Ay, lingkod naman day, di lingkod. Ay, gusto niyo daway ko dire. Dumog na pre. Kaya panablam, kaya kung lolo ba, jamming, ramay kayo tuya, haritan na. O jud. No ipek. Labay ko kasi. Ipek. Oy, morning nga sino? Ikaw na sunod. Nasunod ko. Sige lang, kayo madala kay abay, basi pakan ha. Sige, pwede. Sige lang. Sige, ako rin bahala na. Makanon ka. Oh no! Ikaw sa isa. Oh, naman ang tubig. Wala, sa palit na. Nawapod ka palit. Ikaw na lang, ikaw, para madali. Dali taon mo eh. Di matukan, di ba? Wow. Oh, Jin, ikaw sing isa. Tura. Sige, imuha na ng papel na. Sige, pagkita eme, sige. Sige, ako rin bahala na. Kanag mahimo. Wala, lumay man ka. Panak nida. Lulu pa pandamay ka sa patay na nakaabla pag yun do. Saan siya da diha? Nata na na to amigo.
Da, kuyapan ka lagi. Tay, nakuyapan. Kota di dayo nga na to, manguli tayo. May ipik ng kuha ni Lolo. Ay, advice nga asin labay daw. Lolo ko, uy. Huwag natin speak to na, uy.